Karong adlaw gisaulog sa simbahang Katolika sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ang ika-1992 nga kasumaran sa pagkahimugso sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mao ni ang panahon nga mikunsad ang balaang espiritu ngadto sa mga apostol o sa mahal nga birhen kay mao man ni ang saad ni Ginoong Jesucristo nga ayaw kamo og lakaw hangtod nga dili mo naog ang Espiritu Santo. So buot ipasabot kining maong gitawag og panahon na mao kini ang commemoration and celebration sa kadaugan ni Kristo sa kamatayon ug pagpadayag nga ang simbahan iyang gipakita sa tibuok kalibutan ug diin iyang gipalakaw og paghatag og misyon sa pagtudlo, sa pagsantos ug gitawag og pagdumala sa iyang gitawag og turil o sa iyang mga ginsakpan. So kining atong pagsaulog sa 1992 years old sa iglesyang gitukod ni Kristo, pagpadayag kana sa atong dakong pagtuo sa giingon ni Ginoong Jesucristo, even the gates of hell shall not prevail against it. Bisan ang gangaan sa impyerno dili gyud makabuntog. Sumo nang iyang edad ni abot nag 1992. Og niabot na pud ang kana nga edad nga 1972 ang pag-uban ni Kristo sa iyang iglesia. Kay niingon man ang Ginoong Jesucristo, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So pag-ingon niya nga I will be with you always till the end of time, ang term nga always buti pasabot nga walay segundo, walay minuto, walay oras, walay adlaw, walay simana, walay bulan, walay tuig, nga muhunong siya sa pag-uban sa iyang iglesia. Kanunay siyang muuban sa iyang iglesia. Ano man kay ang pinaka main purpose and objective sa simbahan nga iyang gitukod 1 Timothy chapter 2 verse 4, mauman ang kaluwasan. So aron kining maong iglesia mabuhi sa kanunay from the 1st century AD, from 33 AD until karon nga 2025, mo nang siya mismo ang nagahatag og kinabuhi ni ining maong simbahan na. Mo nang iyang edad ni abot nag 1992. Muna ko na ay mga nagpatuo-tuo nga mga sekta, mingon sila kami gitukod ni Kristo. Yang edad sila ng iglesia 500 years old, 400, 300, sa pa 100, napay 50 years old, napay 30 years old. Bugos na. Mga piki na. Nga naman, kay ang edad sa iglesyang gitukod ni Kristo 1992 o kanang maong iglesia nagikan sa Jerusalem, wala nagikan sa Amerika. Muna ang akong challenge sa itong mga higala nga mga dili Katoliko, i-trace doon ninyo ang inyong tawag ining pundok o asagikan. Unsang tuiga migawas. Then pagkauman kinsa ang mga responsable kanang pa-exist ni anang maong punduka, kay kung ang nagpa-exist ana sa karon lang nga panahon biyain ninyo na kay di na mohatod sa inyo sa kaluwasan. Impyerno ang inyong dangatan kung diha mo magpadayon anang punduka, kay sigurado magyud na tao ray gatukod. Kung tao ray gatukod ana, buti ko ipasabot lonlong tao dili man luluwas, buti pasabot kung mga matay mo di na makadupa. Di na makadupa sa inyong kalag atubangan sa Dios. Kanang inyong mga pastoy di na makadupa atubangan sa Dios. Sa hinungdan nga dili man sila ang manluluwas. Manang pangitaon gyud nato ang iglesyang gitukod ni Kristo nga ni edad og 1992 na ang iyang pangidaron. Malang happy Pentecost Sunday og atong i-celebrate ang pagkahimugso sa simbahang Katoliko nga mikabat ang almost 2,000 years old. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta
suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.